na ako'y mga kaila nga sa katong una nga pamaagi paglantaw nila sa ilang kinabuhi, dili maayo nga estado sa ilang kinabuhi, nga kani sila mga, for example, mga nagbuhat og mga krimen or nagbuhat og mga illegal nga mga butang or nakabuhat og mga sayop ngadto sa ilang pamilya, sa ilang mga paryente, pero karon naa na gyud sila sa simbahan, naa na sila nagserbisyo sa atong Dios, kay tungod nga naka-undergo sila nining gitawag nga psycho-spiritual leadership program. So sa akong paglantaw nga sa ilang pag-undergo nining programa, nakaingon gyud ko nga dunay nahitabo nga pagbag-o sa ilang kaugalingon. And this is what we call conversion, ang pagbag-o, sa ato pa karon ang atong gisaulog ang pagkakabig ni San Pablo, apostol sa atong Dios. Kung ato nabatian sa atong unang pagbasa, si San Pablo usa siya ka matinumanon nga relihiyoso nga Hudiyo. Kung diin iya gyud gisunod ang tanang balaod sa Dios. But then unsa may problema ni ani? Kay tungod sa iyang pagsunod gyud sa balaod sa Dios, he became too stiff nga bisan ang mga katawhan, bisan katong ang mga dili Hudiyo, it came to the point nga iyang gipangmatay, iyang gipanglutos katong mga katawhan nga dili mutuman sa balaod sa Dios, ug diha nahitabo ang pagtawag kaniya sa atong Ginoo. There is this conversion, and in this conversion of St. Paul, diha siya gitawag sa atong Ginoong Hesus sa pagbag-o, sa pag-usab sa iyang paglantaw o perspektibo sa iyang kinabuhi. Kundiin si Saul, katong padulong na siya sa Damascus aron iyang buhaton ang pagpatay sa ubang mga katawhan nga dili sakop sa Hudiyo, sa Jew practices. Diha nagpakita ang usa ka hayag nga kung diin si San Pablo natumba siya gikan sa iyang kabayo, ug diha na siya nabatian nga tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, kay ngano nga gilutos man ako. Unsa may buti pasabot niini kanato mga igsuon, nga una kita gipahinumduman karon sa atong Ginoo nga kung unsa ang atong buhaton ngadto sa atong isig kaingon, ato nang buhaton ngadto kaniya. We have heard this in the gospel accounts, kung diin si Jesus miingon, whatever you do to the least of these my brethren, you do it unto me. Kung unsay ato buhaton ngadto sa atong isig katawo, may atong buhaton ngadto sa atong Ginoo. So sanglit kani karon nga pagkakabig ni San Pablo, siya na perhaps murag nakuan siya. He was waken up from the reality sa iyang gipangbuhat. Ug tungod niya na sa nahitabo niya dito sa dalan padulong sa Damascus na bag-o ang iyang kinabuhi. He was converted to the Christian faith diya sa pagtuo kang Jesus. Mga igsoon ko diya kang Jesucristo, ang ikaduha gihapon nga butang nga buot isulti kanato karon sa atong Ginoo is that conversion happens to everyone. Nga kitang tanan naagyoy point, naagyoy takna sa atong kinabuhi nga magbag-o gyud kita. And this conversion also happens kung kita
mukalawat sa sakramento sa pangumpisal. Kay kani pagpasabot lamang kanato nga ato natalikdan ang mga sala nga atong gipangbuhat. Conversion only happens, mahitabo lamang ang conversion when one recognizes this call from God. Kung kita mamati lamang sa pagtawag sa atong Dios, sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Sanglit maigsoon ko diya kang Kristo karon sa kapestahan sa pagkakabig ni San Pablo ang apostol sa Dios, hinaut-unta nga kitang tanan, kitang mga Kristiyano, we also change our perspective sa atong kinabuhi diha sa pagbuhat o mga maayong binuhatan sa atong isig kaingon. O unta, isip mga Kristiyanos, isip mga sumusunod sa atong Ginoo, kita unta magtuman sa atong misyon dinhi sa kalibutan, kita unta ato buhaton ang gisugo kanato sa atong Ginoo, ang pagpasangyaw sa maayong balita ngadto sa tibuok katawhan. Matud pa sa atong salmo responsorio karon, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. My dear brothers and sisters, kung kita magpabilin diha sa atong pagtuo kang Hesukristo, kita dili pabayan sa Dios. Kay ingon pa siya sa ebanghelyo, no, kung kinsa ang mutuo kanako ang magpabunyag, sila pinaagi sa akong ngalan, magingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan, ug kun makakupot silag mga halas o makainom og hilo, dili sila mga unsa. This is the power of our faith. Mao kani ang gahom sa atong pagtuo diha kang Hesus, nga kung unsay ato buhaton, kining tanan makapalipay sa Dios, kining tanan makapalingkawas kanato gikan sa atong niaging kahimtang sa atong kinabuhi, sa atong kamakasasala, o kining tanan makapahatag og pagdayeg ngadto sa atong Ginoo. Amen.